Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ah, ang buta ko'y pasabot nga ato siyang ibutan sa safety nga lugar. Og dili siya angay nga ani magpundo sa suod sa akong opisina kay lisod na. May bawaan niya sa akong misis. Baya. Kibaw kita. May bawaan niya. May saan niya kong iring ato. Baya. Maan ba? Baan siyang akong uyab. Ha? Kabantay ka na? Nakabantay ka, Chief? Oo, kabantay ko. Mao na resulta sa daghang babae, Chief. Oy, unay. Oy, unay. Sir Ronaldo, oy, unay. Hain man siya kay magkisulti ko ni Miss Aida, Chief. Hmm. Asa siya karon? Chip, Ay. si Mrs. May pagkanaw ko sa sakyanan. Unsa? Sir Ronaldo. Kini, nababaan ako, sir. Kini, si Chief Ojerax mayon. Ni Asmi si sir, di ako sa opisina. O, sa'yo kong buhaton, sir. Ni si Miss Aida susud. Tabangi ko, si Ronaldo. Nyanis ka na sa Papa Ronaldo ng Basilya? Wa para ba ko makabantay da? Ngano man di agapito? Magkiksulti ko niya bahin sa... Sa unsa? Di na ko sultihan ng Basilya. Bahin sa USB kay tabian ra pa ninyo. Ay. Tabian ra pa kini siya. Hoy. Hoy agapito. Ngano kung imo man kong gitutukan? Ay, dong. Nawa na ra ba ko'y oras sa nang gugma-gugma agapito. Unsa lang? Ay, ibo man kong gitutukan og maayo. Naibog ka na ko sa. Simbako ng Basilya. Nadimbak ko pa. Nanas obre sa akong kasing-kasing nang. Ay, nahibaw ko, ana, oy. Igo ra ganit ikang gibitik kay di kalit malagag panutok na kog maayo. Kung makabantay ka mo anis Papa Ronaldo nang ba? Basi kung kaon to siya karon. Sulti ko kay magkiksulti ko niya. Ay, okay kayo, agapito. Kini, si Chief Ojerax mayon. Kuyawan ko ganina, sir, ay. Abi na ko, masuko na nga akong asawa ba? Kabantay ka, sir. Mahal lang gani, kay wapod mo gawas sa akong opisina si Aida Tams. Ay, basta may kitago ka sa asawa, mao ganay bation. Mahadlo kidayon. Sir, chinstapik ta, chinstapik. Hindi na tamang istorya na, sir, ha? Ay, nagkuha naman to si Siawe sa inyong bahay, di ba? Nadala ko lagi ganang pag dali sir ba, ganina. Kabantay ka na. Natural, si pupulis ko ning yambana. Parang, dili mahimong nga baliit ko. Matong dali ko. Kabantay ka, sir? Guilty ka sa. Hadlog na ka sa imong asawa, Chief? Kini, si Chief Ojerax mo yun. Wa ko mahadlok niya, eh. Si pupulis, mahadlok ko kasawa. Ang ako lang, sir, nga mauwaw ko. Nga sungugon sa akong mga tao. Kung may makita silang mga samad sa akong naong. Kabantay ka na itsahan nga giring, sir? Uy, Marag, bugnaw mo ka sa imong asawa? maldita kayo kung asawa, sir. Maldita kayo. Mau Maldita, lagi, sir. mau Bantay ka na, lagi. sir. Bugnaon ka niya? Dili, sir, oy. Dili ko niya bugnoon. Itsahan rin ko giring. Uy, Di naman siya ka, Carmela. Ha? Dili makamagpundo din hisbay. Magpundo gyud ko din eh. Aron permin ako makita ang dagway sa imong apo. Ay. May namduman ti kagbalik ha. Dili ba sa ni Agapito nga migawas sa ining kalibutan na? Sa kini sa iyang amahan nga mitalaw sa iyang responsibilidad. Sa ninyong duha, Carmela. Wa ko'y gusto nga matao siya. Wa bitaw. Mauganing nakaingon ni Ana ang naingon ni Anang hitsurang Agapito. Kay kapilan na nimo siya ipakuha. Pero mikapit yun intahan sa imong sabaka ng akong apo. Nagkahimo ka nagsa kay namabdos ka nga dili pa kasas lalaki. O niya,
Ibakuha unta nimo sa Agapito. Gipunan pa gyud nimo laing sa. Di na ta magsulti, ana, uy, madulor. Dili ka gusto mamatis ka matuoran. Husto na, ma. Husto na. Ay, asa naman po ka, Carmela? Sa impyerno! Katultol, di ay ka! Ay, abot ni mo, ay, madulor. Ay, tuan ng kanahan kong anak ay. Agay, Carmela, kanus pa man ang taong ka makadawat kang Agapito. Kanus, Madi Basilia, nauli naman lagi ka. Nahurot naman ang mga sudan, Madi. Og alas 9 mas gabi imi mag-close. Og 20 minutos naman lang ko nun, matod pa ni Obre. Mamauli na lang mi, og i-close na lang namong tindahan. Mao ba? O nga, wag pa man lagi maulis Agapito. Ay, nagpabilin man to siya dito, Madi Dolor. Kaya nga naman, Huwaton man kunot to niya nga mo adto si Sir Rinaldo kay may iuli siya. okay. Mas labing maayaw kay gato man niya yung gisaan ako. Nga unsa mad, Madi Dolor? Nga, ipauli nga to kang si Rinaldo ang USB. Mao ba? Oh, Uy, unsa gani ng USB, Madi Dolor? ay, waday ka mahibaw unsay USB made. Ay, oy. Unsa man ang mananapa ba? Ay, dili na mananap, oy! Ay, nalang pagpakisayod kung unsa ng USB, ay, kay tabian ra ba kay ka? Una lang pa uli, Obre. Dili ti kabiyaan, Agapito. Mingaw ning dapita. Ilabi na nga gabiin na. Wa man mo anis Papa Rinaldo. Wa man gud mo magsabot, good. Basi kini kugma. Ugma pa siya mo anhi og mukaon. Nato na, nang huyab ng paon na. Una lang lagi pa uli. Parahan ti kag taksi, ha? Oh, nana siya. Hala. Uy, dili man magmotor si Papa Rinaldo. Dili di ay siya. Mao gani nga pauli na lang kay mosayo pa ta ugma. Sige, uli na lang ta, Obre. Sira naman dahil kung kanan na nining lapitan na sira na. Lami naman kayo kining mga sudan, boss. Kabantay ka na. Nagkakaw na ka din eh. Oh, dugay-dugay na. Wa na ko makabalik din eh. Mangita taglayin ka kanan. Oo. Gutom na kayo ko na. Gusto ko muhigo mag-init ka sabaw. Oo. Ah, Customer ba to na to ang nagsakay sa motor, Agapito? Wa ba ko kapamilyar sa ilang naong, Obre? Murag naka-familiar ko itong nag-angkas. Tingali nakakaon na to din ni Smatsu Kapitos kananan. Oh, taksi na siguro nang nagpaingon din eh. Parahon ako, ha? Sige, para ha. Para! Lord, ikaw na may pahon ako. Wa na nga akong inahan og amahan. Ingan man nga ako mga igsuon. Gimingaw na ko nila, Lord. Sakit alang na ko. Ano wa na sila? Nibiya nga dili na bubalik. Lord, kung unsa may mong plano, ikaw na'y mahibaw. Tawaton ako ang tanan. Oh, nagmata ba di ka laladulor? Tana pa ka. Tana ba kita magkandagbarog ko, nagsigan nga akong mata. Lanaw. Nagapantay bitaw ko. Tingsi lang. Kumusta na? Okay raman ko lala. Ay, ang buot kong ipasabot ba? Kumusta na ang USB? Nabalik na ba nimo kang si Rinaldo? Wa palagi lala. Uy, siya! Nga naman. Wa man matos ka na ng Papa Rinaldo. Mao ba? Uy, ayaw yung nagdugay-dugaya ang paghatag niyag balik na Agapito. Kay basig makapanguros o nga tagpinakalit. Kay kita mo ay hasulon sa mga kriminal. Mga on mo! Ay, lingkod sa mo, ha!
Ay, obre, nanay mga onday. Kuha lang ilang orders, day. Okay na, Basilia. Salamat. Sir, ma'am, sa inyo? Ako lang kuhaon ng inyong orders. Pigto, matod pa sa atong labaw. Daghan ang nangita nato nga mga pulis. Ug matod pa niya, nga sunda nato bisag asa gatong ginganlan og Rinaldo nga mo'y tag-iya sa jewelry store nga atong gikawatan. Kay naa ko na say lig-on nga ebidensya. Unsa, boss? Naaday mga hidden CCTV kamera sa ilang bahay. Ug naklaro sa CCTV ang atong mga naong. Aw, sikat na tayo ni boss. Sikat na ta. Sikat. Imaw ka magkun sa ipabuhat sa tong labaw. Unsa man, boss? Sultigo. Kay ato na ang buhaton. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!